May balik na ang pagpahigayon o drug test alang sa mga drug dependent gabi paubos sa Talisay City Aftercare Program. Kinihuman na mahunong atol sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19. Si Chona Carion sa report. Gipahibaw ni Dr. Rene Cesar Bautista, ang pangulo sa Talisay City Aftercare, nga gibalik na nila ang pag-drug test sa mga mipaubos sa Aftercare program. Human sa 4 ka buwan nga paghunong niini gumikan sa COVID-19. Kini aron mapadayon ang monitoring sa mga mipaubos silang programa kung tinuod bagyod nga mihunong na sila paggamit og ginadiling drogas. Bisan pa man sa tabong pandemic, wa kini makapugong sa Talisay City Aftercare sa pagpadayon sa pagpahigayon og drug screening alang sa mga individual nga mipaubos sa aftercare program sa Dakbayan. Ang gibadaba ng kapit 300 ka mga tao ipaubos sa drug screening kausa sa usa ka semana. Hinuon mato ni Bautista nga aduna gihapon mga nagpositibo nga migamit og shabu apan mobalik na pud sila sa uno sa maong programa. Nagiuban yung wagin makagwanta, nagagamit yun, nagapositive, pero sa akong naibawaan, ang positive out of 40 na, alay positive utsa, duha. No, pero di kaya po kung mabalaga, kaya nibalik mo sila, ma'am. Ma'am na importante, ma'am. At least nibalik sila pag-attend sa sesyon. Sagad kanila tagadakbayan sa Talisay, apan aduna usay gikan sa nagkalain-laing dapit sa lalawigan sa Subo. Uban ni Renante Quinones, Chona Carion, Balitang Bisdak.